Purti gidaw ko nung tugnawa sila kentang. Toyo say ga. Garaw-raw ato padul-dula gamay. Grabing ulan mga kabakak, no? Pero padayon tayo pagpapit ice cream lang gihapon bisan pa man sa ulan nga atong gisinati karong mga simanaha, mga bulana, no? Pag upat na kaadlaw ni nga siging ulan. Pero padayon ang gihapon ta sa tuang panginabuhi. Nining higayon na mga kabakak, mao na kini kay panahon sa itong pag-ampo, no? Aron mga kitag panalangin sa Ginoo, tagaan tag mga giya nga makaplag tag daghang mga customer nga makapahurot sa atong ice cream matag adlaw. Okay mga kabaka, manatag ampo para sa tuang pagpanuro yung ice cream, no? Padayon ta sa tuang panuro yung ice cream bisan sa grabing pagsulay sa bagyo, no? Bagyo, grabing ulan, no? Pero dili na to ni kahadlok, no? Tungod sa atong mga paningkamot. Padayon lang kita, padayon na laksan. Tadapit sa eskwelahan doon mga kabaka. Dating ulan. Atong bidyuhan atong kauban sa panginabuhi mga kabakak, mga kaubang vendors na to. Mayong buntag mga kabakak mo kini nga atong higala nga si Toto din sa kaadlaw niya na nga nasunog ang iyang motor. Og dako kay siyang pasalamat kay ang iyang itlog wa na apil. Okay mga kabakak atong kaubang vendors o nagluto siya fishball. Nagsigi siya tabi sus Ginoo ko basig masunog hinuon ning iyang tempurag fishball rong giluto dinahon ni mahalin mga kabahakak. Okay naa man sa dinhi katabi day nga grabe gyud grabe ka concentrate in town nitong amigo no to ayo kalimot pag follow sa tong Facebook page ha. Diara mga kauban na mo diri mo ni mga vendors to akong ice cream ubos dara sige padayon tagtabi ni mga kabahakak ha. Mo ni ngisi-ngisi pa siya. Concentrate kayo ngisi-ngisi pa. Imong tinak-ang diha mapaig na gago. Sige gyud ako video ra jud ko. Okay dinhing bahina gikan nami didto no naninda. And diri na pud ko padong na pud ko poblasyon sa Aurora lungsod no sentro. So na mo ni diri napitang area ha mangita kog daghang customer aron mahurot kong ice cream matag adlaw. So thank you ninyong tanan mga dear customer. Og dinhing tungura mga kabakak no na-amaze kay ko aning nakitang Las Vegas, Nevada. Sana all nakaadto tag Las Vegas, Nevada and Aurora Zamboanga del Sur. Okay, makita nato na nga dunay tulo ka building no. Kining diri dapit sa atubang gyud mo ni siya second floor. Ikaduha katong mo to siya food court, ang ikatulo second floor na pod mo to old second floor mga kabakak sa lungsod sa Aurora. Okay mga kabakak niya napunta diri sa 7 Avenue no, Aurora Zamboanga del Sur. Nga din gipanagiyahan kini sa mga Yongko family dinhi sa lungsod sa Aurora. Okay mo nito nga kauban og mga kailang driver sa tricycle dinhi sa lungsod sa Aurora. Kung gihanyagan sila ice cream sila mga on kay lagi daw tugnaw kayo to isa nagkaway-kaway Anna de ba puti kayo. Sige, Birada Kapsol. Okay, mo ni ito ang kahimtang sa matag adlaw pagpanurog ice cream pero karon puwerteng ulana.